What's up mga migs? Natakaroon sa dani sa Centrio Mall o kauban nato si wala. Wala kay kauban. Anyways, busy kayo sila mga AUV. Shoutout ko sa AUV ang atong authentic urban vloggers nga mga YouTubers. Shoutout ko sa inyo tanan diya. But right now, ako ra isa mananaw o Aladdin. Siyempre mo naman yung live action sa animation nga Walt Disney Aladdin. Before mag-watch ko, akong gi-expect is siyempre na part dito nga murag pare-pareha gyud sa cartoons. And then second is na sila bago siguro nga kanta nga murag diniral na to makita sa salida. And third, because dagan-dagan na po ang nag-review ani daw unya gaka-LSS na sila sa A Whole New World. I really feel na paggawas na ko ani ma-happy ko. So later may bawa na to kung sa akong rating ani nga salida. Later on, mutanas ako There you go. Nauman na gyud ang Aladdin live action. Sala akong maingon sa inyo no kung gusto mo mutanaw, ay gyud ninyo ikumpara ang bago nga Aladdin sa cartoons nga Aladdin atong 1992 because maybe nag-expect mo nga pareha gyud siya. Medyo dili siya pareha gyud and nagani uban nga mga deeper story pagani nga gi-reveal nila. So exciting gyapon siya in a way. Wala na biya si Robin Williams, di ba? So si Will Smith ang nipuli, siya ang pinakauna nga gi-cast ani nga movie. Kung grabe ka comic antic si Robin Williams, si Will Smith naman dinhi siya sa mga swaggy na marag na siya swagger, na siya cool. Pero kung akong i-rate ni siya nga movie, I think ang akong rating is just 9 lang siguro. Wala pa gid siya nakaabot dito. Katulgon pud ko nananaw in a way dili tungod sa movie but tungod kay Bilar pud ko. All in all, the movie production is good. Galing lang naalang gyud mga unsatisfaction nga akong na-feel. Expect man good pud ko nga kung unsay nakita nako sa cartoons mo puy mo gawas sa movie. Naiuban, satisfied ko sa uban but dili tanan. You have to expect na naay mga new songs gyud, tinuod nga naay new songs nga gipanggawas. Pero dili kayo nice iyang song. Catchy pero dili kayo kanang recalling pareha sa A Whole New World, di ba? Kung i-compare ang cartoons nga A Whole New World versus the new A Whole New World nga scene nilang kuan sa karon nga salida, mas ganahan ko karon na emotion, na excitement. Ayan. So pananana mo sa Aladdin and make sure nga ubanon ninyo ang inyong mga loved ones, inyong mga friends, labi na ang mga bata kay naiuban mga bata nga wala pa kaila sa Aladdin, di ba? Pero naiuban nga cartoons ra ang nailhan. Ayan. Thank you so much. Please subscribe kung wala pa man naka-subscribe and hopefully maka-like mo and maka-share mo sa inyong mga friends. Ani. Thank you so much. Bye-bye. Kakayanin natin to. Di matatakot, di matitinag, walang magkakatigil sa buhay.